Isusi, na tao na ante Bethlehem na sakop to probinsya Judea, ta timpo na Herodes aridya. Tungod ta iyan na pagtao, may gabot na mga mama na ante Jerusalem alin ta lugar na andapit ta senengan. Danenan, mga manugtag na ta matabo paagi ta pagpanilag ta mga bituon. Nanginsa danenan na anta mga itaw. Hindi bata ya na nataw na mag-ari ta mga Hudiyo? Nakita na isya na bituon na anta senangan natanda ta iya na pagtaw dogiling kay di agad mag-atag ta pagdayaw kikanen. Pagambal ta ari iya, kapanaw danen dayon. Nagapanaw danen, nalinang nakita danen isa bituon niya na dati nakita danen na anta senengan. Sikat gid bakod iran na kalipay na nakita danen bituon niya. Pasunod danen asta nagatenengen usoy taapaw tabalay na naandya bataya. Kasulid danen tabalaya, daw nakita danen bataan, daw iyan na inay na Maria. Galud danen ni daw gaatag ta pagdayaw na anta bata. May dala danen ni na maalan ng mga regalo na blawan, kamangyan, daw paamot na mira. Pagwa danen iran ng mga regalo, daw paatag na anta bataan. Namuliin mga mama na alin ta senengan, paambalan danen ni ta Diyos, paagi ta dagamo na diliin danen malik kay Herodes. Tungod ti iran na dagamo, guli danen na ante iran na lugar, na ulaen danen gaagi isab na ante Jerusalem.